Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining programa karon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Nausab kini ang programa Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad, Ebanghilista o Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kinasing-kasing nga magdapit kanino nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa panglawas nga magamit natong punad sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan nga sa mga nakasulat lamang sa Biblia nga gitulo ni Master Kadamo padayon nga among ipanudlo kaninyo o may mga basahon nga referensya nini nga gamit pero dili kini gigamit para sa pagsupak sa Biblia. Og nining tungura among mainiton nga pagpangamusta no sa tanang makaigsonan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit. Kumusta kaninyo mga igsoon? Og labi na sa mga chapter president. Kumusta kaninyo nga aduna kamoy pag-abaga sa inyong dapit nga giangkon para sa radio station para maialagad kining atong programa. Og sa tanang mga membro nga dili nato kalimtan atong obligasyon sa pagpanglikom para sa atong PBCM Palace Reconstruction. O sa mga kaigsunan diri sa PBCM compound, kumusta kaninyo sa inyong pagsunod kanunay o sa pagbarong sa pagka-PBCM? O kumusta sab ni Brother Jerry Idkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental o sa mga kaigsunan diri gyapon sa Taguluan sa Natumulan, no? Kumusta kaninyo? Og dining tungod karon magapaila pa ang kauban pang Ebanghilista. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nang kumusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambaya yung nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o Ebanghilista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsuonan? Kini si Brother Rene Talbrico, nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug akong pagpangumusta, PBC member dinhi sa Sangi, Toledo City, Cebu, labi na kang Sister Ria Marie Aranda. Og dinhi sa Pandakan, Pinamungahan, Cebu, og sa Mangoto, labi na gid sa mga Bertodis family nila ni Ima Bilida og kang Espredjon Bertodes o kang Sister Elken Bertodes o kang Brother Dimwell Telebrico pod nga nagsuporta dinhi sa radyo natin FM dinhi sa Buhing Tubig, Pinamungahan, Cebu. Og aron sa pagpadayon ihatag ko kamong sa kauban nga Ebanghilista. Kumusta og maayong pagpadaling og usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa adunay matag adlawng Domingo o aduna usa matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Og sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gitawag kini og PBCM General Conference. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busag giawhag ang tanan ang mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio, Teleradyo Radyo Ronda matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi sa sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa City ang tagnas kagabion live sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental?
Ang atong programa mabanti ninyo kami matag adlaw Sabado duha ka hugna mga kaigsuonan dinhi sa Power Radio. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kahaponon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas sa kagabion din gitagaan kini kinabuhi. Ang nag-sponsor niini mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din gipamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan din sa Mount Apo Radio sa Kidapawan City ang atong programa mabati ninyo matag adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook mga kaigsuonan. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan din sa Balingasag, Misamis Oriental, ang atong programa mabati ninyo din hining maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM. Matagadlong Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion gitagaan kining kinabuhi sa mga kaigsuonan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga kaigsuonan ug suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi sa sibihan sa DYLA matagadlaw nga Domingo duha ka hugna mga kaigsuonan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kaudtohon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kahaponon live sa Facebook mga kaigsuonan o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ministro o ebanghelista sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matagadlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas kahaponon din tagaan kining kinabuhi sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa mga suking tigpabinawan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa Partner Radio FM matagadlaw Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang atong oras dinhi sa Partner Radio. Ato po nang pangumusta nato mga kaigsuonan nga na dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson ug usab dinhi gapon sa United States of America ato gyapon gipangumusta ang Amakiton Hermias family. Ilabi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Niki Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsuon nga na dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Premo in Sabang. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, branch number 16. Ato pong gipangumusta chapter president Brother Jimmy B. Lentapa. Ug usab ato pong gipangumusta ang iyang chapter vice president Brother Julito Q. Lopez. Nga sila po day ang nagsuporta dinhi sa DXPR 603 Pagadian dinhi sa Pagadian City. O ato po din gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. O alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, makita ninyo sa screen, mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display ang atong bag-ong mga basahon sa PBCM. Ug usab ang uban pa natong mga basahon, makita ninyo sa screen kung nagalantaw kamo sa atong video mga kaigsuonan. Approve kini ni Reverend Charlie. Busa kuha na kamo niini og copies. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. O ato usab nga ipahibalo Brad Eber, Brad Rini, Reverend sa mga kaigsuonan nga mga suking tigpaminawan nga kining kanhi ebanghelista o ministro nga mao si Aquilino Valencia. Ayaw na ninyo kini tuuhi kay gi-expel na kini sa PBCM na iyang hulagway tutuki lang ninyo. Og kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ninihigayon na mga higalag magkaigsuonan aron sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong paghisgutan mao kini ang pagtubag sa pangutana ni Guhilde Ephraim. Kumusta kanimo higalang Guhilde Ephraim sa imong pangutana? Hinaot nga nagsunod kagyod kay imo maning gihaguan. Pero tod sa kataas na panahon kay do na may mga porsyon pang una
nga atong gitubag, pero among gisaad nga pagka dili pa supisente sa among pagsabot nga pagtubag sa mga nagapangutana, amo gyud ang ipadayon. No. Pero sa dili pa nato pagahisgutan ang imong mga pangutana para sa pagtubag namo, ang among pagtubag igalang Gohilde Prime, dili nga mo taak mi sa below the belt nga mga pagtubag kung aduna may among argumento Tinuod. o atong argumento pananglitan kunuhay. Kinahanglan nga timan-an sa mga mag-argue kay dili ta magparehas sa among kauban nga gipabantayan. Kami daan nugon pud pamation o pamalandungon sa among dapit nga kauban sa pagtuo unya maghinangal. Kinsa man kunoy dili i-expel nga sama sa kang Aquilino Valencia nga giingnan namo nga Aquilino na baling siya. Nga naman tungod kay sa gipangbuhian niya. Tama. Ha? Gigamit ninyo ang mga basahon sa mga propeta. Pero ang inyo ang gigamit nga mga basahon sa mga propeta, propet tutoy inyo ha. Nganong tawgon ko kamog propitutoy? Kay ang inyo hang nagpatutoy man mo sa inyong tumoy. Ano napatutoy mo sa inyong tumoy? Kay nangatkat man mo sa kapayas dili inyo, inyong gipatutoy sa inyong tumoy mo nang propitutoy mo. Ha? Napugos kami pag-adto sa office sa cybercrime para masumbong siya tod sa iyang gihimo nga kining gitawag og libel. Ato sang ipakita, Brother, kung unsay kahulugan o ngano nga malibel ang tao. Ni Areb, atong pagkabasahon, makita mo na to sa online ang kini nga definition niining libel no dinhi sa investopedia.com. Kung unsang gipahayag niining pulo nga libel, ni atong pagkabasahon nagaingon niini, matud pa dinhi atong mabasa, what is libel? Tiyon sa ubos nagaingon, libel involves the act of publishing a statement about an individual either in written form or by broadcast over media platforms such as radio, television, or the internet that is untrue and threatens to harm the reputation and or livelihood of the targeted person. Dugang pa dinhi, libel is considered a civil wrong o tort and can therefore be the basis of a lawsuit. Nga kung sa Cebuano, matud pa dinhi, unsa ang libel? Ang libel naglambigit sa akto sa pagpatik sa usa ka pahayag bahin sa usa ka individual sa sinulat nga porma o pinaagi sa pagsibya sa mga plataporma sa media sama sa radyo, telebisyon o internet nga dili tinuod og naghulga nga makadaot sa reputasyon o panginabuhi sa gipunting nga tao. Dugang pa ang libel gikonsiderar nga civil wrong o tort ug mahimong basihan sa usa ka kiha. Oh. Kana ang likayan kung makig-argumento man magbase kung asa ang sistema dili taakon ang personal. Ha? Kay dili man ang personal kung maghisgot tag example nga sa katarungan nga moingon ta lugar para pananglitan, moingon mi nga ang among ulo hapit na mi naupaw. Sabay daw tanan ang nagtugan man ta. Dili man napakaulaw. Pero kung mga tarungan ta, ang atong ulo upaw pa, o ang atong katarungan upaw pa, upaw ng tanan. Usabot ipasabot namo nga naiusa lugar kahiblo, pero kung imo nang taakon nga pagbutang-butang na sa kaugalingon ug matod pa ni Atty. Rodriguez bisan pa lagi ug matinuod pa, pero imong gidala sa social media o imong gihisgutan gipakalat nimo, nag-example si Atty. Rodriguez, wa man ni siya gud sa lecture kay magpaaron-aron naging maing laki ba ni si Valencia mo nang nabaling siya na attorney kana daw mamalagyaig unod
Manang naa sa bar ba? Makita nimo na singgitan nimo daw na nga maglakaw sa karsada. Oy, puta man na siya. Mao ni iyang sistemas panginabuhi di maayo. Nya singgit-singgit ka pagpakaulaw daw na. Pero kung naay tao nga imong gisugilan, kana bitaw siya nga bayhana, murag ingon ana gina iyang trabaho. Pero wa ba nga hagas nag abot-abot sa mga kasilinganan ang imong pagsulti ba? Dili daw na libel ingon ni aton ni kay naghatag magkag impormasyon pero imong gidala sa unya pakaulawan nimo na mao na ingon ni Atty. Rodriguez nga bisan pag matinuod pa pagka imo na ganing idala sa pagpakaulaw diha ka magkalabuso. Busa mga kaigsunan, mga mahal lamong tigpaminaw, kung isumbong pod, kung imo pong pailoban, taas na pong panahon ng tawhana nga among pagpailob. Ugaya ang gining tawhana ba? Murag di makasabot, tigulang naman unta, tigulang naman pod mi. Nangapangag namin, nangapangag pod siya. Sa Biblia, brethren, na ba nga supak ba, ug naa ba nga kung makahimo nagsalaod o magpataka na pamulong, bisag unsa na lay ipamulong, pwede ba mapadakop sumala sa nakasulat sa Biblia, brother? Pwede kayo, Reverend, ang Biblia naghatag o pahayag nga gadtong magahimo nas mga pagpakasala diya sa pagpamulong sama nas mga libelous word. Pwede na ipadakop kay ang definition sa libel mahimo mang basyanan sa pagpasaka o usa ka kiha. Di pwedeng ipadakop Kung magpakaulaw na. magpakaulaw na kanang slander niya cyber slander kay dinhi man gud ni sa social media gihimo niya subo ta kay tiguang na lagi pero nakuanggol kay kanang kuanggol mao na siya ang tao nga di nakasabot so kintuhana Sa Biblia, brother? suportado sa Biblia kanang magamit og kuanggol si David nagamit sa mga taong di makasabot sa Biblia ang Kristohanong katilingban Salmo 94:8 na diha mabasa sa mga tao nga kuanggol nga di kasabot. Basahon ako Reverend ang pruiba nga pwede kang ipadakop kining mga tao nga nagahimo na sa pagpamulong libelous word na ang gigamit. Dinhi sa Salmo sa kapitulo 59 bersikulo 12 gingon sa pagpahaya. Tungod sa sala sa ilang baba ug sa pulong sa ilang mga ngabil ipadakop sila bisan sa ilang pagpalabi-labi ug tungod sa panunglo ug kabakakan nga ilang ginapamulong. Busa matinaw na Brad Rone, Brad Rene, Brad Deber, pangamahal lamang tigpaminaw, ilabi na kanimo higalang Guhilde Ephraim. Nga ingon niya na ang nahitabo po sa may pagpasaka si Brad Rone o ako usab, aduna usab, na pagpasaka batok nining bataana. Ato lang inog bataana para mo arang-arang rapod bas pagkabata, bisag tigulang na. O karon Ato sa siguro ipakita ang picture Reverend dito kita sa office sa cybercrime para nga malantaw nila nga wala gid nato pasagdi gining gibuhat ni Aquilino Valenciang pagpakaulaw diri kanato. Atong ipakita ang mga ulagway. Mo ni si Brad Rone no, kauban ni Madam Gaga. Kanang folder nga gihawiran ni Madam Gaga na diha ang pangalan ni Valencia Aquilino. So pruiba kana nga mao na ang nasudlan sa atong mga gilikom nga mga rekisito sa cybercrime office Reverend. Niya napay kasunod na ako naglingkod. Para makita gyud nga niadto gyud mi dili nga hulga-hulga lang. Nya tungod lagi kay niabot man ron ining panahon na nga ay gitawag og mahal nga adlaw di mo na nga do na poy gipangayo pa nga kakulangon mo na nga ato lang paabuton kini kay mailhan ra man o sa atong tema balikan ta ang pag-display sa atong tema nga mo kini ang pagtubag sa pangutana ni Guhilde Ephraim pero ato sang pangamustahon ang mga nagapangutana ato sang i-display no ang mga nagapangutana. Okay. Ato pagabasahon Rep. Okay, mo kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Unang-una dinhi si Guhilde Ephraim. Mo kini atong hatagan karon sa pagtubag. Ikaduha si Efren Anino Guhilde. Ikatulo si Boy Ortiga. Ikaupat si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikalima
Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ikaunom, Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. O karon, para mapadayon, arita sa display gyud sa pangutanan ni Guhilde Ephraim nga mo'y sintro nato nga tubagon, Brad Dever, nga ma-display kini. Okay, atong pagabasahon ang mga pangutanan ni Guhilde Ephraim. Tulo man ni kabukyang pangutana reb atong pagabasahon dinhi. Una niyang pangutana mauni. Asa sa Biblia mabasa letra for letra kamo ang katumanan, bro? No, lugar una kini, no. Gibahin nato igalang Guhilde Ephraim dayon. Ang ikaduha niya reb mao kini, ug unsang adlaw ang inyong kaluoy simba. Okay. Ang ikatulo reb mao kini, ug kinsay ngalan sa inyong Dios thanks sa tubag. Okay. Igalang Guhilde Ephraim, imo maning gipangutana diha sa programa namo sa Surigao, Radron. Tandag, no? Sa gitawag og Sure FM. Na comment lugar siya. Ang unahon namo kining giingon nga unsang adlaw ang inyong kaluoy og simba. Kaluoyng simba lugar niya na. Sa imong pangutana, kung nangita kag unsang adlaw ang among gisgutan nga naa lugar sa imong pangutana nga kaluoy nga simba, ang among pagsimba, no, pwede diha sa pagtigom, pilion namo ang adlaw kay wala nami mag-specific, itan-aw lang namo ang pagtrabaho sa tao asa ang ilang bakante. Kung bakante sila sa Sabado, gusto nila Sabado ang tigom, labi na sa matag branches, pwede. It doesn't mean ka Seventh-day Adventist may. Pwede sa Domingo, kay mao may bakante. Pero sa Biblia, ang tanang adlaw mauna ang gikinahanglan sa Dios. Kung tanang adlaw pwede na ka makapili niya na. Hain ang puriba sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rene. Nyarib atong pagabasahon sa Proverbio, Kapitulo 8, versikulo 34, ang nakasulat sa Balaang Kasulatan. Bulahan ang tao nga mamati kanako, nga magabantay matag adlaw sa akong maganghaan, nga magahulat diha sa mga haligi sa akong mga pultahan. Mao kana Reverend. Nakita nato igalang Guhilde Ephraim, labi na ni atong uban pod nga nagapangutana nga nagpaabot sa inyong ikinalang pagtubag namo. Apil gyapon ni nga magapamati mo kay kalakip pang kini sa pag-ila nato sa kamaturan. Ang gisgutan sa Biblia, bulahan ang tao daw nga mamati kanako, nga magabantay matag adlaw. Kung matag adlaw, kung isugod nato nag Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, kay matag adlaw man, walay giliatan niya ng alawa. Nga magabantay matag adlaw sa akong mga ganghaan, nga magahulat diya sa mga haligi sa akong mga pultahan. Di sa to pa, na diha ang gitagna nga matag adlaw. O kining matag adlaw, bradron, gi-exercise ba ni? O gipakita ba sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo sa nagtukod siyang iglesia sa dinhi siya sa kalibutan kauban siyang matinon-an nga gihimo gyud nila ang gitawag og adlaw-adlaw. Wala kay nag-ingon sila nga Sabado ang amua, Domingo ang amua. Kung may mabasang Domingo, may mabasang Sabado, mabasa po na tanan nga adlaw. Tinuod na Reverend, sa panahon sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo, exercise nila ang pagsimba matag adlaw na. Wala na mag-specific og adlaw gyud nga maura ginay buhaton nga pagsimba. Kining Biblia nga akong pagabasahon rin gitawag ang buhing pulong. Ari ko mobasa sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 46 gadtos 47 ang pagbasa gingon. Okay, ang Biblia nga ang buhing pulong, brethren, lain og cover, no? Kini atong nahawiran, puti og cover, pero ang unod ani maura niya nang uban nga cover nga display sa screen. Maura siya nga pagkapahayag. Basahon ako Reverend gingon, nagsimba sila
adlaw-adlaw dito sa templo. Adlaw-adlaw dito sa templo ang pagsimba. Nagtigom usab sila kanunay diha sa panimalay sa mga kaigsuonan aron magpikas-pikas sa pan. Nagambitay sila sa ilang mga pagkaon uban ang dakong kalipay o kinasing-kasing pagpasalamat. Nagdaig sila sa Dios busa ang tibuok syudad himuot kanila og sa matag adlaw gidugang sa Dios kanila ang tanan nga naluwas. Oh, nakita nato dinhi sa bersikulo 47 lang og sa matag adlaw. Di Domingo ngadto sa Sabado. Gidugang sa Dios kanila ang tanan nga naluwas. Nganong sa matag adlaw man o sa bersikulo 46 sa kapitulo 2. Oh. Nagsimba sila adlaw-adlaw. Oh. Domingo ba lang? Sabado? Kung adlaw-adlaw, asa sila nagsimba? Dito sa templo. Nagtigum-usab sila kanunay diya sa panimalay. Sa mga kaigsunan aron magpikas-pikas sa paan. O nakita nato nga nagsimba sila adlaw-adlaw dito sa templo. Nakaron. Pag mag-adto sa templo, unsay buhaton sumala sa Biblia sa templo, ato nang nakita dinhi nga nagsimba. Makita ba nato dugang paig sa Biblia bisan sa Old Testament pag mosulod sa templo brother ni magsimba gyud o magampo sumala sa Biblia? Aduna gay ikadugang prueba rebren nga ang buhaton sa pagsulod sa templo mo ginang pagsimba. Dinhi sa Salmo kapitulo 5 bersikulo 7 ang nakasulat, apan mahitungod kanako diya sa kadagaya sa imong mahigugmaong kalulot, mosulod ako sa imong balay, sa pagkahadlok kanimo magasimba ako sa atubangan sa imong templo nga balaan. O nakita nato kung sa Biblia adlaw-adlaw sila miadto sa templo, sa nabasa nato nga nagasimba. Gipakita ni Haring David nga apan mahitod kanako diya sa kadagaya sa imong higugmaong kalulot, musulod ako sa imong balay, hain kini nga balay. Sa pagkadlok kanimo, magasimba ako sa atubangan sa imong templo nga balaan. Di nakita nato nga ang templo di ay dito ang pagsimba pod. Ang tawag templo o kung saan nimo pagtawag. Basta ang punto higalang Gohilde Ephraim nangita magkag unsang alawa pwede adlaw-adlaw sa pagtulon ang PBCM. O karon atong ipakita kung unsa usab ang gitawag og templo sumala sa mga referensya Brad Dever. Reb, atong pagkabasahon sa atong referensya, kining Merriam-Webster Dictionary o Merriam-Webster Dictionary. Kung unsang gihatag nga definition ni ining pulong nga templo or temple. Mao kini, matud ba dinhi sa atong mabasa? Temple, dayon sa ubos, na ay number 1, mao kining gihatag nga definition, a building for religious practice, such as, dayon dinhi sa ubos, na letter A, mao kini, mabasa na to, often capitalized, matud pa dinhi, either of two successive national sanctuaries in ancient Jerusalem. Dayon dinhi sa ubos na letter B, matud pa dinhi, a building for Mormon sacred ordinances. Dayon sa letter C, the house of worship of Reform and some conservative Jewish congregations. Na kung sa Cebuano, templo or temple, matud pa dinhi sa numero 1, usa ka building alang sa relihiyosong practice. Sama sa dinhi sa ubos letter A, kasagarang gi-kapital, matud pa dinhi, bisan hain sa duha kasunod-sunod nga nasudnong sanktuaryo sa karaang Jerusalem. Dayon sa letter B dinhi sa ubos, usa ka building alang sa sagradong mga ordinansa sa Mormon. Dayon sa letter C dinhi sa ubos gihapon, ang balay sa pagsimba sa reforma o pipila ka konserbatibong Hudiyong mga kongregasyon. Buti pasabot, igalang Gohilde Ephraim, makita nato nga sa letter C sa Merriam-Webster Dictionary, no? Kini di ay templo o temple ang balay sa pagsimba. So ang punto, balay di ay sa pagsimba.
O sa atong nabasa, adlaw-adlaw ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo, dito sila sa templo, nagsimba sila adlaw-adlaw. Dili lang kay Domingo o Sabado. O sa Sabadista na, Sabado. O ang uban, Domingo. Dili mi mo lalis niya na. Pero kung himon nga specific nga ang ilahanan sa katawan sa Dios, nagdomingo, nagsabado, ay dili. Kay matag adlaw sumala sa Biblia, pili lang ka. Ug asay pabor sa mga tao, kay ang mga tao kasagaran, Monday to Friday, no, ang uban Saturday na may trabaho, rest day lugar nila ang Domingo. Pero kung asa diya nakapabor, mo na ang pakita sa among magtutudlo, Master Tomas Dionisio, nga among gidala karon diha sa pagpasabot kaninyo. Nakaron, ang atong susihon sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ronnie, niadto ba ang atong Ginoong Jesucristo dito sa templo, Brad Ron? Ug unsay katuyuan gyud aning templo? Kay nakita naman nato nga kana balay na o sa pagsimba ug mao ba gyud pod ang gipakita sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ron. O Reverend, og basahon nato ang prueba dinis Mateo kapitulo 21 versikulo 12 ngadto sa 13 ang akong pagbasahon giingon. Og misulod si Hesus sa templo sa Dios, wag templo balay sa pagsimba. Og iyang giabog sa guwa ang tanang na nagbaligya og na nagpamalit sulod sa templo. Og iyang gipanglingtuwad ang mga lamisa sa mga tigpangilis sa mga kwarta og ang mga lingkuranan sa mga namaligyag mga salampati. Og miingon siya kanila, nahisulat kini, ang akong balay pagatawgon nga balayng ampuanan, apan gihimo ninyo kini nga langob sa mga tulisan. Nakita na to, igalang Guhilde Prime, diri sa versikulo 12, unsay giingon, misulod si Jesus sa templo sa Dios. Idi, misulod siya, doon nalay iyang pagpamadlong sa guwa sa tanang mga nanagbaligya o nagpamalit sulod sa templo, kay bawal man na nga ing anaon ang templo sa gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Ug unsa ang iyang pamahayag sa pagpamadlong na niya, versikulo 13, gisgutan, og mingon siya kanila, nahisulat kini ang akong balay, itong templo. Nakita naman nato sa unang mga pagpahayag nato. Nahisulat kini ang akong balay, pagatawgon nga balayng ampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga langob sa mga tulisan. Idi balay ampuanan, ug sa atong nakita kaganina, sa gibasa ni Brad Ronnie ang Buhat Kapitulo 2, versikulo 46 ngadto 47, nga ang Biblia nga ang buhing pulong, adlaw-adlaw sila niadto sa templo, kay nagsimba o nag-ampo sila. Mo na higala. Busa among gipanghinaot nga niining puntuha natubag na ang imong pangutana gani sa dugang pahayag nga kining templo gitawag gina og simbahan, kay dito man og simba o tigumanan. Ayon ang prueba niini sumala sa Biblia, Brad Rini. Niya Reb, atong pagbasahon kining ang pulong sa Dios nga Biblia, dinhi sa listahan sa mga pulong ang giingon diri nga sa page 311. Unya nay pulong din nga templo ang atong susihon. Ang bot pasabot sa templo, simbahan, tigumanan. Nakita nato higalang Guhilde Ephraim nga ang kahulugan din sa templo, simbahan, tigumanan. Dito magtigom, dito magsimba. Di walay lain ang pag-ampo. Pero sa PBCM kay adlaw-adlaw man mag-ampo ka, doon ay gihatag nga gipadayag nato sa atong baylos, Brad Deber. Unsa ba ang pag-ampo nga adlaw-adlaw apil na ang gabi kay nasakop man in one day 24 hours man, Brad Deber. Ni are batong pagbasahon sa kini nga ato ang bylaws, naguluhan Articles of Incorporation and New Bylaws, din hinato pagabasahon sa
page 14, number 8, ingon ini ang nakapahayag red. Matod pa din sa atong mabasa, nagaingon din prayer times. Naadayon din mabasa na to. 3 a.m., alas 3 sa kadlawon. Sunod, alas 6 sa buntag, 6 a.m. Dayon, alas 3 sa hapon, 3 p.m. Alas 6 sa gabi, 6 p.m. Dayon, alas 9 sa gabi, 9 p.m. Dayon, naatay general confession, 12 midnight o alas 12 sa kadlawon. Mauni mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan nga si Master kung ang mga membro sa PBC makasala, adunay iyang gihatag nga mag-general confession ka, mangalia ka, mag-ampo ka sa alas 12 sa gabi para lugar nga maghangyo nga mapuhas tong imong kasalanan. Muna ang gihatag. Musa niini karon sa imong pangutana, nakita na nato ang among gihatag nga mga pagtubag. O karon, ang ato naman kay mao man tong among gitubag katong imong gingon nga ug unsang adlaw inyong kaluoy simba. Karon, ang amo na sang pagatubagon kining giingon nimo asa sa Biblia mabasa litra por litra nga kamo ang katumanan, bro. Unya dayon katong ikatulo kay ikaduha man tong gitubag namo, ang ikatulo nag-ingon pud ka nga o kinsay ngalan sa inyong Dios tang sa tubag. Atong anam-anam mo ni mukuha kitag example o ehemplo sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo para matubag kay nag-iyo makaasa mabasa sa Biblia litra por litra kamo ang katumanan, bro. Ang katumanan maugyoy mo padayag og litra por litra, pero kung ang imong giuna ngalan namo og ang PBCM dili ingon niana sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo atong kuan unsa bay gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo para ipadayag niya ang litra por litra sa iyang pagkakatumanan, berdon mabase ba sa iyang pangalan ang iyang gikutloan. Okay, basahon na to Reb dinhi sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 ngadto sa 21 gingon. Og siya si Kristo miabot sa Nazaret, din didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Og dihay gihatag kaniya nga basahon sa propeta nga si Isayas, dihang itindog siya og nagbasa gitagaan siya basahon sa propeta nga si Isayas. Og sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin nahisulat kini nga nagaingon. Buklad daw ni Kristo sa basahon sa propeta nga si Isayas na siya nakita bahin diin nahisulat kini nga nagaingon. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, modugor ni ang unod sa bahin nga iyang gibasa diya sa basahon sa propeta nga si Isayas. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo og sa kahiuli sa igtatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahibalo sa tuig sa kahimuot sa Ginoo. Mao ni tanan ang unod nga gibasa ni Ginoong Hesus sa basahon sa propeta nga si Isayas. Og iyang gilukot ang basahon, humanurog basa, iyang gilukot ang basahon og giuli kini ngadto sa tig-alagad og milingkod siya ang Ginoong Hesukristo. Og ang mga mata sa tanan nga diha sa sinagoga gitutok ngadto kaniya. Og kanila misugod siya ang Ginoong Hesukristo sa pagsulti nga nag-ingon, niining adlaw karon kining bahina sa kasulatan natuman diha sa inyong pagpatalinghog niini. Higalang Guhilde Ephraim, atong nakita kung iadto nato sonan sa bersikulo 20. No? Na, unsay gingon? Ang bersikulo 20 gilukot na din ni Kristo ang basahon, no? Ug yang gilukot ang basahon ug giuli kini ngadto sa tig-alagad. Milingkod din siya
ang tanang mga mata sa tanan, ibali diya sa sinaguga o simbahan, mo man ay katumbas, gitutok ngadto kaniya. Pero before niya na, nga nang atong ibasa, ang iyang gibasa niya na, ang basahon sa Isayas. Pag human niya basa sa basahon sa Isayas, sa versikulo 21 dayon, konklusyon dayon ang atong Ginoong Jesucristo. Kay gilukot naman niya ang maong basahon. Scroll pa man to, dili pa man nga print lugar ba, gibukbay na lugar. Dili pa lugar libro. Sa ato pa, niining bahina, murag, o sa baba pa, takop pa. Pero sa diha nga, gipuas na ang takop, makita na lugar ang baba. Buti pa sabot, yato, lukot-lukot pa. Karon, pinasay na kay, kung ini naman, formado na. Moto gitawag og scroll. Karon, pagkahuman niya basa, ingon din ang atong Ginoong Jesucristo, nining adlaw karon, kining bahina sa kasulatan, katong iyang gibasa, natuman diya sa inyong pagpatalinghog nini. Litra por litra ba? Ang katumanan sa atong Ginoong Jesucristo. Oo, iyang gibasa sa Isayas, pero nahurot niya basa ang Isayas, wagid ang iyang ngalan, Higalang Guhilde Ephraim. Na kung diin man sa basahong Isayas nga gikuha niya kana sumala sa Biblia, brother, diin basahong Isayas nga gikuha sa atong Ginoong Jesucristo. Dinhi ka na mabasa, Reb, sa Isayas 61, versikulo 1 ngadto sa 2. Ingon niini ang nakapahayag, ang Espiritu ni Jehova nga Ginoo ania sa ibabaw kanako. Tungod kay gidihugan ako ni Jehova aron sa pagwali sa maayong mga balita sa mga maaghop. Ako gipaanhi niya aron sa pagbugkos sa mga dugmok ug kasing-kasing, aron sa pagmantala sa kagawasan sa mga binihag, ug sa pag-abli sa bilangguan alang kanila nga ginagapos, aron sa pagmantala sa tuig, sa pagpasiguli uban kang Jehova, ug sa adlaw sa pagpanimalos sa atong Dios, aron sa paglipay ni atong tanan nga nagbalata. Busa katong nakasulat nga gibasa ka ganina o sa unahan sa Lucas 4:16 hangtod sa 21 nga gikutlo ni Kristo nga nining bahina karon natuman kini sa inyong pagpatalingog, katong kasulatan lugar nga diin na sulat ang bahin siyang kaugalingon nga nagingon ang Espiritu sa Ginoo ani kanako. Katudig Espiritu sa Ginoo nga ani kanako nga gikuha niya sa Isayas, ang Espiritu di ay ni Jehova. Kay sa versikulo 1, nag-isgot man, no? Ang Espiritu ni Jehova nga Ginoo ana sa ibabaw kanako. Gihurot pagbasa ni Diber, wa gyud mabasang Hesukristo, Ginoong Hesukristo ang katumanan nga mo'y tag-iya nini. O sa versikulo 2, makita, nahurot pagbasa ni Brother Diber, wa gyud nabasa. Ang ngalan lang nga Jehova. O di wala ang atong Ginoong Jesucristo. Ingon niya na ang tagna sa Biblia nga dili magbasi og pangalan, dili abilidad sa Biblia nga kung magtagna porsigido nga ibutang yun ang ngalan ni Gala. Letra por letra ba? Oo, mabasa. Ingon usab niya na unya ang among ikadiga nimo kung mapakita na namo ang letra por letra sa amo pong kapanahunan, sa among pagkakatumanan. Karon amo sang ihatag ang dugang pagpahayag sa nakasulat sa Biblia. Hain pa ang dugang nga tagna sa atong Ginoong Hesukristo. Kalakip na siyang mga tinunan, pero sa maong tagna, ni usa ka ngalan sa tinunan ni Kristo, dili mabasa ni ang ngalan sa atong Ginoong Hesus. Walay mabasa. Ayon pa sa Biblia, atong kakuwag ihimplo, Brad Rene. Niya Reb, atong pagbasahon dinhi sa Isayas kapitulo 60 bersikulo 21 ang nakasulat, ang imong katawhan usab silang tanan mamahimong matarong, sila sa walay katapusan magapanunod sa yuta, ang sanga sa akong tinanom, ang buhat sa akong mga kamot, aron ako pagahimayaon. Mo kana Reb. Kining atong giba sa higala, ng timan-an sa 60:21, nag-ingon na, ang imong katawan usab silang tanan mamahimong matarong, sila sa walay katapusan magapanunod sa yuta. Hain, kining gi-highlight na to, yelo. Ang sanga, ingon ang Dios, ang sanga sa akong tinanom,
ang buhat sa ako makamot aron ako pagahimayon. Ato dining susihon. Kung kini nga nabasa nato litra por litra, hisgutan ba kini sa atong Ginong Hesukristo? Pahiluna lang kay amo man kini nga igapahayag. Pero tungod kay si Kristo naman ang katumanan sa atong nabasa sa Lucas Kapitulo 4 versikulo 16 hangtod sa 21 nga gikutlo kana sa Isaias Kapitulo 61 versikulo 1 ug 2 sa pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo. Iya diyon nga gitukod ang iglesia. Nagtukod siya ang iglesia. Unsay prueba, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Ani ang prueba, Reverend, basahon ako sa SD Bible, din sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Gingon, og sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. Higalang Guhilde Ephraim, nagtukod ang atong Ginoong Kristo, gisultihan niya. Kay sa akto, sa tagna sa Biblia, wala mag-ingon nga kini si Kristo o Ginoong Hesukristo magtukod og iglesia. Busa gani yang gisultihan si Pedro, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Unsay laing pagkatawag sa ubang hubad sa Biblia nining gitawag og iglesia, Brad Dever, sumala sa Biblia. Ang kining iglesia rib sa uban nga hubad sa Biblia gitawag na kana og simbahan. Sa atong pagabasahon nga Biblia kining maayong balita Biblia nga may imprimatur Ricardo J. Cardinal Vidal. Sa maurag hapon nga gibasa ni Brad Rooney, Mateo 16:18, ingon niini ang nakapahayag. Busa sultihan ko ikaw si Pedro og ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan. Kung mao ang iglesia, kining iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo sa ubang hubad sa Biblia, kining gibasa ni Brad Dever, gitawag na kining simbahan. Busa sa Roma 16:16 gitawag na og iglesia ni Kristo o simbahan ni Kristo. Nakaron ang ato naman nga susihon, no? Kay si Kristo nagtukod man og iglesia. Giporma dayon ni Kristo ang mga katawhan niya. Hain ang puriba sa pagporma niya sa iyang mga katawhan. Brad Rini, sumala sa nakasulat. Nyareb atong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak si Seventh Adventist Church dinhi sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 1 ngadto sa 4 ang nakasulat. Og ang iyang napulog duha ka mga tinun-an iyang gitawag ngadto kaniya. Og iyang gitagan sila kagahom batok sa mga mahugong espiritu aron sa pagpagula niini og sa pag-ayaw sa tanang mga sakit og sa tanang kaluyahon. Ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini. Nauna si Simon nga ginganlan si Pedro og si Andres nga igsoon ni Simon, si Santiago nga anak ni Zebedeo og si Juan nga igsoon niya ni Santiago, si Felipe og si Bartolome, si Tomas og si Mateo nga maniningil sa buwis, si Santiago nga anak ni Alfeo og si Tadio, si Simon nga Kananeo og si Judas Iscariote nga mo ang nagbudhi kang Hesus. Atong nakita nga nagpurma din siya og mga katawhan. Dusi kini sila kabukong imo kining kwentahon. Ikan sa Mateo 10:1 hangtod sa 4, makita nato diha ang pagtawag sa atong Ginoong Kristo diha sa iyang mga tinun-an. Nakaron, kalakip si Judas o kini si Tadio, gitawag po na og Judas gyapon, pero Judas Tadio, kining usa ka Judas Iscariote, mga tinawag ni sa wa pa magbudhi ni Ginoong Kristo. O kini sila gipawali sa atong Ginoong Kristo o gitagaan po digahom para magapangayog mga sakit kining napulog duha. Ayon ang prueba, Brad Ron, sumala sa Biblia. Ani ang prueba, Reverend, basahon ako din sa Mateo, ipadayon talang pagbasa. Mateo Kapitulo 10, versikulo 5 ngadto sa 7 ang pagpadayon sa pagbasa. Gingon sa pagpahayag. Og kining napulog duha, gipalakaw ni Hesus tapos matugon sila niya nga nagingon, pangadto kamo dili sa agianan sa mga hintil ug sumulod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon.
kundili pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karniro sa banay ni Israel. Og samtang magapanglakaw kamo, pagwali kamo, nga magaingon ang gingharian sa langit haduol na. O, nakita na to. Sa versikulo 5, giingon, o kining napulog duha, gipalakaw ni Jesus, tapos niya matugon sila nga nag-ingon, pangadto kamo, dili sa agianan sa mahintil, o sumulod kamo, dili sa kalungsuran sa mga Samarianon. Dayon sa versikulo 6 ug 7, nag-ingon, kundi pangadto hinuon kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. Dayon sa bersikulo 7 mo niyang prueba. Og samtang magpanglakaw kamo katong 12, pagwali kamo, di nagwali sila. Nga ang gingharian sa Dios sa langit haduol na. O gitagaagahom sa pagpangayog mga sakit kini sila. O di nakita nato nga kung si Judas Iscariote galang Guhil de Ephraim, kung nagbudhi man, ang iyang mga pagwali sa sinugdan, sa may pagtuo pa siya, wa nagpasabot nga naimbalido, dili to tinuod, sadyang nagbudhi na siya. Katong iyang giwali, permanente itong tinuod. Ang iyang pagbudhi, dito na nahimo na siyang dili tinuod. Dili naman siya kaabin sa katawhan sa atong Ginoong Kristo. Sa mausab sa mga padimba nga naglain, dili na sila kaabin sa pagtulunang PBCM. Pero nangawat lang sa sistema sa wali sa PBCM, sa Espiritu Santo higalang Guhil de Ephraim. Ang ato ding susihon kay nagporma naman ang atong Ginoong Kristo, gipawali na sila. Nanglakaw sila, pero dili sila una nanglakaw kung wala sila tawaga o tuluy sa atong Ginoong Kristo o gipili sila una daan usa gipalakaw. Ay nang priba Brad Dever sa Biblia. Niya atong pagabasahon rib sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16. Matud pa dinhi ni Ginoong Hesukristo, kamo wala magpili kanako, hinunua ako mao ang nagpili kaninyo ug nagtudlo kaninyo aron managpanglakaw kamo ug managpamunga ug magalungtad ang inyong bunga. Aron nga pinaagi sa akong ngalan, igahatag kaninyo sa amahan, ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon kaniya. Matinaw. Sa gipakita sa Biblia, sa gibasa ni Brad Dever, kamo, giingnan ni Kristo ang iya matinunan. Wala magpili ka nako. Katong 12, hinuno ako mao ang nagpili ka ninyo, o nagtulog ka ninyo, aron man nagpanlakaw kamo, o managpamunga. Gusto di ay sa atong Ginoong Kristo, managpamunga sila o managpanlakaw sila. Unsa may kahulugan sa pagpamunga? Mo kana ang pagkabig ay ng puriba. Paghimo nga makabaton og membro ay ng puriba sa Biblia, brethren Niya ang prueba reb kining Biblia nga atong pagabasahon nga adunay tatak sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11 ang nakasulat, busa sa nahibaluan namo ang pagkadlok sa Ginoo. Kami nagapangabig sa mga tao. Bisag diha lang ta. Nakita nato nga busa sa nahibaluan namo ang pagkadlok sa Ginoo. Kami nagapangabig sa mga tao kay ipalakaw man sila para managpamunga. Pero kung atong idayon hinuon kun unsa kami, tanawa, hinuon kun unsa kami, kana nasayran na sa Dios. Ang Dios nasayid na sa imong katawhan. Pero ang atong punto diha nga gipalakaw sila para mubunga o magapangabig para makabaton og membro. Mao nga balikan ta ang tagna sa Isaias kapitulo 60 bersikulo 21. Atong pagabasahon, mga mahalamong tigpaminaw, balikan nato. Ang imong katawhan usab, silang tanan mamahimong matarong, sila sa walay katapusan, magapanunod sa yuta. Timan higalang Guhil de Ephraim. Nagyon din ang sanga sa akong tinanom, ang buot sa akong makamot, aron ako paggahimayaon. Dinhi, walay makita nato, ang nakita lang, ang sanga sa akong tinanom. Ang Diyos nagsulti na. Gitugan niya nga, ang sanga sa akong tinanom, ang buot sa akong mga kamot, aron ako paggahimayaon. May sanga, diya siyang tanom. Ug ang iyang tanom, nananga ang sanga sa akong tinanom. Di gipurma nga may sanga
Pero din katong sanga, dito sa tinanom, pag-abot ba sa atong Ginoong Kristo, kinibay gikutlo niya, igalang Guhildi Ephraim, oo. Mo nang sa imong pangutana kaganina, nga asa mabasa sa Biblia litra por litra nga kamo ang katumanan, bro. Nagkuha sa abig ihimplo, bro. Diha sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang nakasulat diri, ang sanga, kining sanga, mo na ang mga tinunan ni Kristo. Ang tanom, sanga sa akong tinanom, ang tinanom sa Dios, mao ang atong Ginoong Kristo. Pero sa tagna, walay mabasa. Ay nang priba, brother. Ang pre-pre basahon ako rin, dinis sa Juan Kapitulo 15, versikulo 1, ngadto sa 5, ang pagbasa giingon. Pahayag sa atong Ginoong Kristo, mao kini, ako mao ang tinuod nga tanom, nga paras, ug ang akong amahan mao ang tig-alima. Ang tanan kong sanga, isgot na pug sanga, nagyang ko ni Kristo siyang tanom, napud siya sanga. Ang tanan kong sanga, nga dili mamunga, kini iyang pamutlon. O ang tanang sanga, nga mamunga, kini iyang pagahinluan, aron mamungag labi pang daghan. Kamo, nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, o pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makabunga, gawas kun magapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab, kamo dili makapamunga, gawas kun magpabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Bisag diya lang ta. Taman, makita nato. Ang katong Isayas Kapitulo 60, versikulo 21 nga, ang sanga sa akong tinanom. Ingon ang atong Ginoong Kristo, ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ikong hain ang sanga, diha makita sa tinanom sa Dios, nga ang gitanom sa Dios, mao ang atong Ginoong Kristo. Higalang Guhildi Ephraim, litra por litra ba, bro, makita ang katumanan sa inyong tagna, sa pagtiwas nato sa atong pagton, among ipakita. Kini nga ehemplo, amo lang gihatag ang puriba, litra por litra ang pagpakita ni Kristo sa iyang katumanan. Ingon nga siya tag-iya o kalakip ang iyang mga sanga nga adunay tagna. Ingon nga siya tanom. Pero dili mabasa Pedro, Juan, Mateo, Santiago. Dili mabasa Ginoong Hesus. Walay mabasa. Sila lang o siya lang si Kristo ang magtugan. O ang masayod niya na ang katong mga gipurma niya nga mga katawhan nga katong iglesia ni Kristo. Busa higalang Guhildi Ephraim, among gipanghinaot nga doon na kay nakuha o nasabtan ini, pero ang imong tinguha nga kami man ang imong gipangutan na litra por litra, doon na ba? Ingon niya na unya pod ang among itubang. O ang tudya ang among ikalagad kaninyo o kanimo sa imong pangutana nga among gitubang. Kini ang inyong alagad, Ebanghilista o Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa among magtutulo di Bayan Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa makauban nga Ebanghilista. Kini usab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. Kiniusap si Brother Rini Telebreco. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.